Giing na natika nga palaii ang akong anak. Pero wag yung ka maminaw. Ug dili pa igo, nagpamabdos pa yun ka! Ma'am, ngayon nagkapot ka gamay kutsilyo. Patyunti ka! Ayaw! Ayaw! Dam ko di ay. Hangtod karon. Natrauma gyapon ko sa nahitabo na ako 5 years ago. Sa dihang nagbabdos ako. Salamat na lang aluwas lang akong anak sa dihang gipanganak na ko siya. Oras na para sa akong trabaho. Mama. Nak, mabalik na si Mama sa work. Okay. Balik kami ako din ni Ma. Siyempre. Inighuman ko dayon ni Mama sa work. Anihiunti ka din niya, okay? Okay, Ma. Good boy lang ka din niya, okay? Yes, Ma. Oh, naunsa man ang naong nimo? Sa'yo pa gani kayo buntag? Wa na. Didamgo lang. Oh, klaro na. Bati na sad na nga damgo, no? And when I say bati, kato na sa ng mama sa imong ex dito sa Cagayan sa una. Diba? Dili na nato siya hisgutan pa. Mas maayo pa. Kay obviously, wa pa gyud hapon ka maka-recover sa nahitabo sa imong past. Unsay gusto nimo for breakfast? Coffee ra ko. Nasad? Kinahanglan kag full meal, uy. Don't worry, it's on me. May ikog na kayo ko nimo. Huna-hunaan na lang nga instrument ko ni God aron makabangon kasi imong life. So sige na. Unsa man imo? Paitaw eh. Bisan mag-overtime pa kag trabaho din sa Pinas. Kuwang gihapon kayo imong kita. Ay, Lord, unsa pa may angay na kong buhaton aron makakwarta ko. Hospital bills ug mga tambal pa ni Enzo. Kung gusto ka, pwede ka mag-reseller na ako. Naman ko'y gamay nga business. Mga beauty products ra good. Ikaw na bahala kung unsay paagi nimo sa marketing. And mataghalin nimo, hatagan ti ka og 3% every product. Sige, sige, day. Salamat kaayo. Okay, sige. Ugma, hatdan ti kas mga products nako, okay? Thank you, day. Good morning, Nak. Niya kita mga oranges nimo. Hi, Ma. Good morning. Oh, namalagi kay Apple, di nang kaana. Kiyatag sa doktor na ko, Ma. Mao ba? Kinsa may pangan? Ambot, Ma. Bag-o man to. Hi, Enzo! How are you? I'm fine. Hi, Mommy! Enzo is recovering well. And probably, pasig ma-discharge na siya by next week. Yay! Magkagawas na ko sa ospital, Mama. Oo, Nak. Basta mapatuo lang ka kung ansa isulti sa imong doktor, okay? Ganahan kay si Dr. Kirk niya, Ma'am, eh. Kay good boy man kayo na siya. Dr. Kirk? Hi, Enzo. Kumusta? Kirk? Bird? Uy, hala! Malagailan na yung Dr. Kirk, Ma'am. Pwede mag-istorya ta sa gawas? Ngayon abot ka din sa Cebu. Dini ko giyasahin. Pearl, kalit lang ka nawa, ug wagin ka magparandam na ako. Deserve sa tingali ako nga ma-explain ka na ako, right? Dili na kinahanglan nga mahibaw pa ka. Pearl, sige na. Sultihi ko.
Gidunggab ko sa imong inahan na to na mabdos pa ko. Iya akong kidago sa kalugar nga wa ko mahibaw. Uguman ko niya gipasakitan, gipasagdan ko niya na nagkadugo dito. Mayo na lang gani kinayo sa kataw nga milabay nitong napita. Nung itabangan ko. Samtang panahon ko ginas ng balanan, wa ko'y laing giampo. Kung dili nga maluwas lang ang atong anak. O kung maluwas lang siya, mubiya na ko nimo. O bisag kanus adili na ko magparamdam nimo. Unsa? Mao ka nang tinuod, Kirk. Sa ato ba? Anak na ko si Enzo. Sakto ko, di ba? Anak na ko siya. Pero ako ang amahan. Kirk, mahimo ba? Utang buot lang. Malinaw na akong kinabuhi, sukad lang ang gipili na akong kalimtan ti ka. Dili na ako gusto mausap ang hitabo sa una. Pero, Please lang. Please lang. Pasagdi na lang sa Enzo. What? Si Kirk ang doktor karon ni Enzo nga biological father gid ni Enzo? O, day. OMG! Dili ka... Dili ka hangaon sa. Nga ang panahon na gyud mismo mo'y nagbuot nga abuton mong duha? Day. Pearl, tingali doon na ni buot ipasabot inyong panagkita o balik karon. Day. Kung doon naman, wa ko'y labot. Nahibaw ka gid sa ko nagian sa una. Ug dali na ko gusto nga mausab ba to. Pearl, Okay na ang bayaran sa hospital, ma'am. Nasitol na. Pwede lang ma-discharge ang patient karong adlaw na. Ha? Kasi nagbayad, sir. O, di mo na pasaba, ma'am. Mao ba? Sige, salamat. Dili ka si Kirk mo'y nagbayad. Wow, Doc! Para ako ni, kining dagang mga toys. yes. Kay good boy man ka. Hell, Ya, nawon man ko nimo kay na magkita. Mong gipalitan di kag toys aron ikaw malimot ako, okay? thank you, Doc. Bingi na ha. Enzo? Ma, tanaw mo, oh. Kitagaan ko ni Doktor og dagang kang toys. May pagtikaw na lang nga akong papa, Dok, oy. Kay ingon mo sa mama nga, napunos layo nga akong papa. Anya, wa ko siya kay Pao kanus ang balik. Enzo, dali na. Mamauli na ta. Pearl kalit. Unsa? Mayo hatagan ko mo chance. Nga mga mahan sa akong anak. Anak gihapon ako siya. Ug doon ako'y katungod niya, Pearl. Enzo, dali na. Pearl. kung ako pa ni mo, no? Hatagan ako og chance ang tao. Hatagan og chance? Wa maganita mahibaw basin naana siya uyab o baka ha, miniyo na. So, kung wa pa, hatagan mo siya chance? Dili gihapon. Tungod kay nahibaw kung wa makauyon iyong mama nako. Ug usa pa day, dili na ko gusto pa nga magubot og balik akong kinabuhi tungod sa akong pagpili niya. Igo na nako nga naang akong anak karon. Pero, Day, mas ninot mo kung unta nga na kay kaabag ni Enzo. Kaya ra nako. Kaya ra. Day, Pearl. Kadiyot lang. Oh, Kirk? Mia ka? Giyon sa mo pagtultul din eh. Nagpangutan ako. Tawag ay gusto kong magigsulti mo, Pearl. Unsa?
Pagbalik ta. Unsa? Nanawag ko ni Mami. Human ko ni mo isultihan sa tanan. Well, di na siya makabuot pa na ako. Di na ako musugot nga manghilabot pa siya balik sa akong kinabuhi. Kirk, Magsugot na balik. Ug isaan ako nimo. Ug sa atong anak. Ngawa na'y makapasakit pa ninyo. Well, way adlaw nga wa ko maghuna-una nimo. Unta, hatagan ko ni mo chance. Kirk. For your eyes only can see me through the night. You can see Nagbalik gid mi ni Kirk. Og nakita nako nga namawi gid siya nako ingon man sa among anak. Og sukat mi nagbalik, wa pa namo ikita og balik ang iyang inahan. Karon, niniyo na mi og upat na kabuok among anak. Og mga dagko na. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. what no one else can see. Mao kita mga hikalang kaagi ni Pearl nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagalahan For Your Eyes Only. For your eyes only. See what no one else can see. Now I'm breaking free for your eyes only. Ang maong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sugin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong